Kini kanatong tanan. O karon naagyapon kamo sa Lumboys Network ug kami ang inyong mga host. Ako si Dr. Sam lang gyapon, siya si Inday, igat. So sa inyong nabati no, nausab gid iyang pangan. Gikan sa Ma'am Shin, himo na po siyang Inday. Ug sa inyo pong nakita, nagbago po din yung looks. Namo may nabantayan siyang looks. Inana mo na, Dok. Partner, lahi naman lagi tagbuhok ron. Actually, Dok, nagpakuan dyan ko ganyan, Dok, para Nagpa-derma ka niya, nagpa-rebanzat ka. Dok, para lindot siya. Mura na lagi kag si Mami, no? Si Mami, Dok. Mami D, Mami Alicia. Alright, so, karong gabi una, no? Natay duha ka sender. So, sa akong pirmerong basahon, ang katong pirmerong nga sender, nga lumulupyo sa layong bahin sa Leyte. Layo na kay kaptan tong vlog, no? Nabot nag Leyte. Mga kuha na dyan, Dok, malagyo-lagyo na dyan. Ikaw ba, nabay nakaila si mga sa lagyo ay? Na, Dok, eh. Kinsa man? Mga sinito pa, Dok. O, chinito, sir? So, nga chinito? Sinito ko, tiyanak. Chinito ko sana. Abi ko kiro ra nakaila sa imo. Aw, Sabi ka, Dok. so sa karon sa wala na pagdugay akong basahon kini ang sulat nga gipadala sa usa ka asawa nga iyang bana nagnganaw tikboy. Usa ni sila ka managtiayon bagos ni problema ang iyang asawa. Tungod sa problema siyang bana. Ug ngano lagi kuno? Dito na paminaw kamo. Ug ako kining basahon sa atong pagbalik. Malipayong pagbalik sa ato lang yapong programa nga Lumboys Network. Ang nandusanan sa problemang walay kasulbaran. Kibaw mo may kasulbaran nganong sige mong padako ang demo. Gano'n mo na sila, Dok, eh. Ito ano na sila. Hindi, ganun kibaw sila may kasulbaran na problema niya. Ano pa yung padras to, otro pong niturka nga walay. Problema nga, hindi ko sulbat-sulbat. Hindi na kibaw. Naglibog dito po na, Dok. Sakto gid nga diri mo dool nga ano, kinahanglan yung therapy yung utok. Bawo mo di mo sulbat yung problema diri yung pada. So, akong balikon sa akong giingon pa kaganiha before ta nag-commercial break kay naay do ka sender. Kani, ang primero nga sender na problema siyang bana. So, kini sila managtiayon niya ang asawa mo yung padaog. Buwan, suwat. Itungod nagka-problema siyang bana. Kung sa kaning problema ha, problema ba kaning basta, mabasa rin na to. Ano na, diha, Dok. Sakto ba ikat inday no? Sakto na, Dok. Tanawa, Dok, oh. Yang ikaduhang sender na to mawag si Tito Jack official. So akong basahon pirmero ang kang Mrs. akong unahon kay siya may una nagpadala. Ikaduha na ni si Tito Jack official. Andam na ba ka partner? Andam na, Dok. Andam na ka? Andam na, Yung Dok. make up dili pa andam. Nanay dito kanta sa I wanna wrecking ball. I wanna wrecking ball. Ay, sikat tawa, Dok. Bagal pa na imo, Dok. Grabe ka jolly. Mahutan ako sa imo, Dok. Nindot lagi tag-outfit lang na. Okay lang na siya. Tag-G's, okay yan. Tag-G's nga kung may 20, tanan. Kung gusto mo mangitag barato, adto, okay na. Right. So, sa walay pagdugay ako kining masahon ng sulat nga gipadala ni Mrs. ni Tikboy. So, mao kini ha. Tagay kong jutay nga kahilom. Mao kini yang giingnon sa sulat. Dear Doc Sam ug Inday Igat. Mangayo lang ang tagog tambag diha kaninyo. Ano mga yung tambag ibaw kang di masulbad yung problema dire. Ibaw mo Sa ka. mga, Dok, eh. Kabahin kini sa ako ang bana. Ang samday ang bana dai. Di-therapy siguro na, Dok. Nasiguro lain. Bita na mo lain. Dara yung ginganay. Taguan lang siya sa pangan nga Tikboy. Oh, sige, Tikboy ko na yung pangan. Nginigit po din. Na ano? Nga pa lang dati, nakasaligan. Patay. Tikboy, well, maraw yung utik. Nabi ako yung amigo utik. Pareha sila pangan. Basin para silang naong. Shout out sa mga amigo. Huwag asa mo karon diha lang ka kay Dira ko. Dira. Tago na to siya sa pangan nga Tikboy. Dr. Sam og Inday Igat. Ngano man ni akong bana, Dok, og Inday, nga magpilit man iyang kinataw siyang itlog. Dok, sa mga, Dok, eh. Lahit na ginailaha, Dok, eh. Magpilit sa buta na, Dok, eh. Magpilit ko no. Problema ba nila na mo eh? Ito na yung bana na magpilit ha. Saka na makamulang Lahit tao na na. Dok, na. Pero butaan may mga pagkatao. Ako Ina ka na. na sumaron. Diba, Inday? Nanan, Dok. Mag-andam kasi mong papel ug bulpin ha sa among ikatambang diha kanimo. Among gid kaning gipangandaman ba? Pipila din among kaadlaw gipangandaman among ikasulti sa imo ha. Unya, sa higayon nga makigilawas ko sa iya ha.
Manimaho iyang lagay. Samot na gid Dok. Unsa may problema na Dok? Wa sa ko kasabot. Ingon siya magpilit kuno ang kinataw sa iyang bana, sa iyang sa itlog sa iyang bana po. Iyang makihilawas siya. Manimaho ang iyang lagay. Aw, usar din ang problema haday. Imong bana di kay ba manglugod. Sama sa akong partner diri. Aw, Uy, kana magita mang Dok eh. Hamis magikita Aw. pa. So, diri day, diri bisis, ang tama ka na imong ballpen o imong papel para sa pagsuwat sa among igong ikatambag sa imuha. O ang imuha, ang dama imong kagalingon sa ato ang pagbalik ug ato isang ipalusot ang atong gamay nga programa. Malipayong pagbalik sa ato gihapong programa sa Longboys Network. O karon naa na kita sa ikatulo na tong programa. Ay ikatulo na tong episode no. Tarong dia Dok. Oh, sorry na god. Ikaw tarong di kag naong. Actually Dok, guwapa magid ka sa mundo. Ya karon dai. Nidaot na Dok ng hupong naman nila. Ni Dok. Abi na kung babae ka. Na kay ikog. Okay ba da? Gani partnera ni. Joke eh Dok eh. So, sa akong analisar sa problema nimo, isip usa ka doktor, isip usa ka entitled nga pagkatao, ang tambag na kanimo. O gani mao ra kini ako mga posibleng analisar. Basin gilihian na siya og kinason nga binga. Basin ra ba kay wata kay bawa, pilit man ana, kay bawa ang binga, pilit gana, lapot-lapot pa. Ya, baho ko na Dok. Mo gani nga baho ko mga ulagay siyang bana. Samot Dok. Madumbok na Dok. Og basin ug maligo ang imong bana day, aw misis, di manglugod. Basin tagip-tip na ba? Mga tagip-tip nga nagpilit ba? Uy luguray, pila ka semana. Maligo lang, lagong bobo, sabon pa yun, pirla pa yun. Ugyan pirla na. Ito mo yung tag-size, no? Size Dok. Size. Dapat. Ako magpansin mo, advice na imong bana, ganin na imong bana og magligo na siya. Ug kanawon nimo obserbahan mo ba og manglugod ba jud? Kay mabako ikatulong Dok. Ug ako ikatulong analisar day. Paminaw day ha. Okay ni. Basin palahubog imong bana, dili ka lugar ug yugyug sa iya kinataw. Bitaw no? Kay kasagaran mi namo mga laki gid. Manghihim mo gid na no? Ano gina mo kay pagyugyug ba para dili katog ng mga ihi na mga pabilin. Mao tay makadagbaho gud nya, mao nay makadagpilit-pilit. Basin sa palahubog sa imong bana, ang ihi rin doors niya dili pag itaktak. Mo siguro na may mo hinungdan. Obserbarin na rin, obserbarin. Ang ikaupat nga analisar, kasi nakaihi na siya. Dili ingon ato. Posibilidad, di ba? Gisilutan. Gisilutan imong bana kay pataga pangihi. Nasuya siguro to. Dako sa bunal Dok. Ito no. Basin siguro nasuya ba niya. Dako ang bunal ba niya. Gipapilit na lang kay para may kapuslan. Ipaputol na lang kayo mo kayo. Wala may kapuslan na kayo. Pilit ang lena. Nasuya siguro tong dito Dok. Kay pag ano niya, uy dako din niya ha. Ikaw partner, kanang ganda ko no. Actually Dok, lami magilang dagko. Muguya na yung partner. Ako ikalimang analisar, paminaw day. Basin, laway, na og itlog imong bana, maong igo na lang mupilit iyang kinataw sa iyang itlog. Na, nay basin gilawayan naglayng babae day. Patay, kansi juga mukha ko nagstorya. Kaya manimahaw magmahaw mga o maghihilawas ka ang iyang lagay, na posibilidad nga nakagamit, naglain. Nagpilit pa gito, nagpilit pa gito. Kasi nakatong mga sobra-sobra nga mga nigawas, manaw nga ni wala, nakalimtan ng trapo ba? Nakalimtan ng trapo, basin mo na siya. Bisag yung itlog Dok ba? Oh. Kanang gi-istikluhan. Kaya antiko. Basin nakalimtan, painitin lang itlog simbana rin. Ano mong lighter, wala na naman itong stick glue dito. Nana na siya. So, okay mo na nasuhat ang ako ang mga analysis sa imong bana. Paliw ko obserbar o sunda kini akong mga ikatambag sa mga. So, di ba partner no? Sakto ginaday. Sunda giday. Ikaw partner, wala ba na nanibaho ang imuha eh? Murag, nakabantay di ko ba? Ganiha pa yun. Asa ka na Dok? Mga baka Dok, awa day. Sorry. Ba rin yun eh. Pareha rin, ba rin mo gimulagay. Mao ka Dok. Ano na nakasakto? Sorry partner. So, ang akong ikatambag si Muhaday, ang pirmero na akong analisar, ang pirmero pa na akong tambag. Palinaan na nimo siya o kinasun nga binga o gipalihian man siya sa kinasun pod nga binga. Imo na siyang palinaan, basin na posibilidad nga mawa pa, di ba partner?
Magiday. Ug ikaduha, ayaw pakan og mantikaon kay mopilit ka na ang mantika sa lagay sa imong bana. Magiging na maayo day. Hindi na maayo kay kibaw mo siguro tanaw ha. Ang kaning mga fatty foods or kanang mga oily nga mga foods kay una hinungdan sa Pilit kayo na, day. una hinungdan sa pagkabagtok yun. Gabi na makakos di siya mga unsa man ang kasing mga sakit-sakit niya. Ug basin sa posibilidad pud sa imong bana inday, misis. Basin siguro edible lang yung gigamit sa paggamit sa babae na pirmiro. Mga nang ginana, nagpilit. Bas hindi ka palit og lotion ba? Sobras kadali. Sobras dinalian dito ras kilid-kilid. Ay katulo, ayaw pa-verify imong bana. O usa sa nis grabe jud kayo nga makaepekto. Kay kabantay ko sa among mga laki ug kami gid mag-brief. Grabe pilit jud kini mo Magic. Pero dili siya sama sa imong bana nga mobaho. Pilit gina siya. O gusto ka nga dili mo pilit sa lagay, ari papilit sa bugan. Ina imong bana pas kastipi na iyang lagay sa Grabe bugan. sa dimudok ko. Hindi. Sakto bitaw. Kaya kung sayang ito mo pilit, basit bayo tayo mong banday. Nandoon na yung makulay na siya. Ikaw kat na akong tambag day, kung naminaw ka, ayaw papurula imuhang bana para hayahay iyang paminaw. O, usani siya day. Usani niya, usani sa imong timailhan niya kaniya, ug na ba sila ay nagula. Ayaw gina siya papurula. Ug naa siya mamurol, napasabot ka na nga sila ay nagwauaw siya. Ayaw siya papurula kay gusto ka magigilawas, largo na. Wala na ka storya, hubo na, matik na. Sunod, ikalima, ayaw pakanaw mga laot nga tanon sama sa agbati, saluyot, okra ug sikwa. So sa nakabantay siguro ka kaning mga dili prutas, mga vegetables nga akong ipang storya is mga pilit-pilit gini siya. Ug nakabantay guro mo sa okra no, kung saan ka pilit no, labi na isagol ni suotan. Lapot gid na siya. Lapotay kay di ba? Di ba? Igat lapotay kay no. Oh, dok. Lapot kay siya dok. Mukha na yung okra. Mukha dok sa matag dinag ko. Kailangan na magpastusan yung partner. Joke man dok. Kung labi na ang agbate ang sikwa, kinigid siya makapilit yun sa kinatao. Ug maora ka na akong ikatambag diha kanimo day ug naminaw ka karon. Kanid ilan to akong istorya sa mga pagsunda ko tong mga pagtambag na mas. Di ba partner sakto ba di ba? Sakto dok. Oh. Kung di nimo buhaton day, ay lag buhat ta. Hindi na masulbad, problema na nimo kay kibaw ka gawa ni kasumbaran ng programa, nagpadadjot ka ug suwat ha, sabot ka. So, mao na to. Og atong basahon ang ikaduha natong sender sa ato ang pagbalik kung ato usab gihapon ni paipsot ang kajutay nga programa, mao lang gihapon ang shoutout. Malipayong pagbalik diri lang gihapon sa atong programa nga Long Boys Network. Ang handusanan sa problemang walay kasulbaran. Kung dili masulbad ang iyong problemang gihandos, problema na ninyo kung saon pagsulbad. Kami sa sir, problema sa sir. O ganiya karon akong basahon ang suwat nga gikan mismo kang Tito Jack Official. Ug siya nag-ingon, Dear Dr. Sam and Inday Igat, magpatabang lagi unta ko ninyo, Doc Sam and Inday Igat about ani akong gibati karon. Naglibog na jud kog maayo ani Doc and Inday at nga akong patambagan ninyo, Ma'am Shi, Inday and Doc. Mao kini, ang akong sakit kanunay dili na mahilisan. Ay, delikado na na. Mora na kamatyan. Delikado na rin na mahilisan. Sumna sir. Ug mukaon ko og mais, ang akong tae, mais na gihapon. Ay dagila dok. Naunsa naman mo diha sir? Susama rin nga siya naingon dahil nga may pagmukaw kag itlog para manbahok ng manok, isang gawag kag manok, isang manbahok kag iti, isang gawag kag itlog, ang bahok kag iti, may pagmukaw kag iti para manbahok kag itlog. Ang maor rin na istorya day. So, og mukaon sa ko humay, ang akong tae humay na po gihapon. Grabe na Wala gini. nang sulbara sir nga di na gid may kasulbad ana sir. Bantay, kinahanglan lagi ni eksperto gid ato kani seryosohon be. Ug mukaon ko og saging, ang akong tae saging lang gihapon. Tibuok. Usa man na saging di ay sir. Tungdan, kadaba. Kadaba. O kadaba na, orang sakit-sakit yun ay kalibang. Bugdo ba kayo na? Palihog, tabangit ko niyo, Sir, Doc, and Inday Igat. Sir, ang may katambag diya kanimo, mga kini. Puslan mang dili ka mahilisan,
Ay lang pagkaon para may lison. Gusto mo kanang wa kay galibang, gusto ka makalibang sa dog tinarong, inanay, nay mo baton. Bato ka sa bundok. Mas dosis gabi eh. Usa man sada dok. Paabot ka na yung mangiting ilanggam. Yung sabon. Ano yung iti? Pero merong iti. Yung puti dok. O, kana puti ah. Iti ano langgam sa una yung kanon. Kana. Masulbad ka na yung problema. Kung balik sa normal ang imong pagkalibang. Pero di gid mada, di gid mo makaya ang tahas nga kung gihatag diha nimo. Problema na ni mo sir. Dili sa inyong problema, nayak pilang pagi. Aw ganiya pa day. Ug kamo sad mga naminaw ug ikaw pud sir para ang usam gud sa hinungdan na niimo ang problema ngano nagkasakit kag ingon ni kisa gulon man gud nimo yung gikaon Mo na. dili kay Remix si ba? parehan ang kamuting kahoy kung mukhang kag kamuting kahoy ayaw di na pwede kung mukhang kag kahoy lang kung mukhang kamuti lang ayaw isagol ang kamuting kahoy kaya mo na yung hinungdan kay gisagol ba nimo kag balikon kung kag kahoy na ikaw na kung kamuti lang mo na isagol ang kamuting kahoy kay delikado na una Sakit kina ikalibang gid sir. mo siguro lang ang imong kinalibang o kung sa imong gikaon mo sa imong gikalibang ay maayo ay kung gusto ka makalibang og tae kao po tae para tae mo kalibang Kasi naman na si dok eh. sakto bitaw gusto mo siya makalibang og tae so tae na mo ikaw na kay kung sa imong gikaon mo sa imong makalibang so Daghan na gitang buangan ni. maura na akong gikatambang diha kanimo sir ug daghang kayong salamat sa imong pagpada ako balikon ug di ka na masulbad ang imong problema na nimo Kami sir sir. Problema bitaw mi sir. Well sir, so thank you so much sa imong ipadala nga sulat diri sir. Ug na-appreciate kinako ang imong suwat nga ipadala diri ug kang nag-una nato nga sender nga itago nato sa pangan nga Tikboy ang iyang bana. Daghang kayong salamat sa imong pagpaminaw ug hantod sa sunod nga higayon. Bye-bye. Magbalik kita ta ninyo.